niya. Kusgan binabuan. Kusgan gini siya. Kung gigunita na gamot nga di magwalid. Kinsa ba? Imo gamot. Digunitan niya Wali kay. yan. Yung mga naman dyan ka. Ano mo cellphone ha? Siya. Nasa ko to. Ayaw to i-edit ha. Basta nag-chat na dihan na tuslukan na. Ako tayo sa ganaan. Asa ang cellphone na? Wala ni vlog ni ko at ba edit tayo ni. Hey, good morning. Hi, morning. Morning po. Mukbang. Nagang karon na do. Jim, highlight. Ginamos. Ginamos eh. Crab meat na dara ginamos eh. Crab meat. Kuha na, kanang crab ug ang kanang karne, sagol, kay crab meat man. Karne sa lambay, Ah. karne sa kasab. Nadali na. Ito na sa sauce. No, grabe yung dagutan mo eh. Asa Yawa, na pag-ibutang di ay diri ato. Gusto mo. Ako ya po nang kanon ko sa kanon. Dili na nagutang. Ara man tanay butaw na ko ang kuan ni Iman o kaniman ba? Ayun na, mukuha na ko. Light ba ako? Wala may sa kanon ka. Lamin lagi na, lawi. Ako kay di ko kanan sa baho gap si Ilme okay na naman siya. Murag dagko ka ahos. Dili eh, ano siya? Ano sa baho? Murag naglabi na ahos ba? Kami, mga mo. Ha? Basta ako kay Di mo ko kami. daw man. Ako boten ka din. Ano na. Nga kay ako lang may tatlo. Okay ra. Eh, kahit ko. Ano, ito laman? Di kay kanang Di ko gamay kinuha. bago. Ikaw na ang baho pero ani karon di mada. Mutangi pagtuoy na mo man pagkatilaw. Ito na lang. Crab. Crab meat. Kasab, ano siya kasab na. Focus. Ano, lugoy mo focus eh. Bisag makafocus man ako, bali po. Bali ang pagbasa. Ito, bali tidak sini. Okay naman yan, kuan ba? Okay. Si Ilmer o si okay na sila. Kuan ba siya kanang ang ahos ba? Ahos no, ahos no. Pwede mo ang ahos ba? Na, Tapos para, na ilaw na wala Wala sa sa bahog paminaw diha pero nagkaon di ba sa para bahog? palaman, gud na pan. Aso anang kuan, maginan ni, appetizer. Dito yun sir. So na mag-buo. Sana din. Okay man. Hindi ang katapat na nagawa. Kinsa? Kanang nga. Kana nada ay silingan. Ang nalindas niya. Wan, asa ka ng mga mold ay. Nga naasa man ka daw si kutsara murag asa ay man. Diha Na, manamatay na. Imo gipunit. Ang diri nang ikan ko. Ang kana imong digunitan diha na gikan. Imo gipunit kana. Wala na na eh. Wala ni mo box. Kuha ito kutsara pati. Ayaw lang dili oy. Yes. Ay, but diha ayaw ra ko. Unlay mo ko sa amo nga. Hmm? Ako pa na unlay ug hamon. Mao ni nagdaging, ang abot diri nang haon kuan. Napay manok. Napay plano manok. Mao ginu madayon no. Bitaw. Ngayon na pamedang pa na ako tani. Naman si kuan niya. Mo unsa man Kinuwang imong bangos. Ang mga gingan nga mapito na ihawon. Bisig na ilang adlaw ba nga masit ba di? okay na magana siya di pa ihang. Okay na mo na ihang. Pwede lang. Ang dako pa nung nagmayo madugay na. Ano lang.
Yeah. Ikaw, diha kay. No, ba? Laki. Wala na. Ano pa nagka ka? Hindi sa magdamag ba? Ano na? Ako pumunta nun. Hey, punta na lang ano eh. Ayaw na. Bahalag mabuang mo, basta akong lawas. Ano pa kapin ko? Ano nga? Kusgan ba ng buwan? Usgan gini siya eh. Kung gigunita na kamot nga di magwalid. Kinsa ba? Imong kamot. Di ko nita Wali kay. yan. Yung mga naman jud ka. Ano ang cellphone ha? Siya. Nasa ko to. Ayaw to i-edit ha. Basig nag-chat na diha na tuslukan na. Ang putay sa kanan. Asa ang cellphone na sa mga Mara ni vlog ko at ba edit tayo ni. Dili lang yan ang kape. Untag. Lami. Ang internet ana bel mer i-connect ra. Hotspot siya sa alin? Cellphone. Yung cellphone. Aw, pwede ra sa mga hotspot dai. Ano man? Kape? Pagpipit lang po. Siya. Ako to man tayo mo usa ko tara mo. Kuwang kuha eh. Ayaw kay ako ray kon dili ba mo kunay magamit ukay ding sa bawgod. Kay kaning mata ko ni kwaon. Culture eh. Kuha na kay mabungkag na. Kuha ako sa ito sa imong plato guwaps kay Bay Elmer. ano eh. Wala So bagay ang niyo. mata. Ikaw na na. Ano yung bisali dito? Rose ba nga? Last bit mo. Kami magpalang rose oh. Palito nito ba? May naiinit ka na. Ano? Yung Last in ay in. kanang laktaw-laktaw no. Lamias mata. No, maglaktaw. Oh. Mo nagabati sa YouTube. Kaya ikay mo search sa dili kanang ilahang Dili full. food. Ang story niya kung ba? Kay Kuan. Namatay ang asawa ni i-shortcut naman ako. Namatay ang asawa ni Anto Pagodiras niya. Niya anak ang paing murag di makadawat ba. Kaya sa kuan ayaw bitang buhat lang. Di kundi kuan ang laki. Yang buhat mo sa lalaki kay yang gidapot yang ginahinay og usan kung himo niya babae. Hinahinay niya himo niya babae paghuman pareha pa jud naw siyang asawa. Ano pagkadugayan kay nakuan ra ang wala to kay ba ang lalaki nga panimas na rin siya itong yung papa sa babae. Ito siya kay ba nga mo ko'y amahan sa babae yung bilibos. Mga sa kaila. Ito pagkadugayan na no, gibuhian na siya sa laki kay murag ko ano ba, sige na, iyan ang gi-free niya ang babae niya. Dili naman magawa sa babae, murag nagugma na lang po siya sa doktor. Pagkadugayan kay nakuan niya ang mga kuan ay mo adto dito sa Australia, nakuan niya ang mga yung madunggan. Ito siya nakasabot, kita siya sa newspaper, nandun niya siyang mga sa una. Ito nakasabot na siya. Panimaw sa gaya kanan, hindi po silang doktor. Yung babae. Eh, mo gina siya babae. Babae yun siya. Patay si Antonio Banderas. Renado na kung mga Ganun ko, kuan guwap, doon kinig taong gabi guwap sa akong gikuan. Nakita ko tangkong. Way tangkong. Pwede na lubati guwap, sinigang. Pwede gol, way magbuot ko sa ibang utang. Ito eh. Pwede ka na kuan. Lain na Say. lain. Og way tang ko pitsay kani Bisaya. Ito eh. Lumaali. Ang kalbasa ano, manok di pwede. Ito no, kaya na siya reaction no. Basta magtuwa kag manok na sa kalbasa. Pinahanggan ang unan lang. Kambo. Yan, experiment siguro nila. nanap ng mga buwan na kasi naman yung dansong be. Ako na kaan. Labi ko tinuwa lagi. Kasi Sinigang man eh. Sinigang. Ano na? Tangan mo ako sinigang. Amtangan mo guys. Itong ihatag naman gani. Lim. Ano ko lamig ano? Kuan. Apple Tama naman lang tas pangitaan. Apple mango ka klaro mi ako to eh. Pero man gani, matris lagi asa. Lamig kay ko sa apple mango guf ba? Lami na, nagops. Ayun na, Mm. na-exciting gops.
Namiya, oh. Sige, pasang pangita. Pangita. Ako naara diha. Ako naara diha. Ano manggam yan? Naara diha. Kami doon, oras nagkaon. Asal manghudwa, kibaw. Kuan to sa kaon to nako katong paniud to, kay wa ko paniud to, ba mangga ra ko paniud to. Ni good jud ko. Gusto kay nana ko. So kayo. Ako kung gutumon ko no. Hindi ko magsilbi anang mga sima-sima. Yan, kakaon og kanang paano buntag di na. Di na mo kaon. So nadayon, bisag paniud to, bisag makas na ako mga alas 10. Maglalis na lang gid ni kay akong sipugos kaon, ni di lagi ko ang ana, maglalis na lang tungod na ako sa sipugos siya po si balibad. Anak nabawi po sa kong anak, ang akong anak. Sus, kanon murag halpit na malupok na kuan. Di ang kato lalaki. Kaon ko na akong babae, iya masagong buyagon. Sumda ko ng tiyan, nawa ko ng siksi. Uy, bata ka na. Mingon taon akong anak, lami to mo kay kaon no. Uy, may kayo mapatuon no. Nga kung laki mo kusog kay mo kaon, wait na magtambok ang lawas. Sa hadlok. Dito kaya kung mo asang magtagot ako kanon. Yan, wala ko. Bungkag din mo. Ha? Ako. Murag gibayad dinamita ay bungkag ay. Lami ng mata supol. Makeup yun, bugnaw no. Sabi na, dami kay mata. Kutawa na kainit ako. Ayun lang, gusto na. Aray, kahit ni balaya eh. Mga likod di mo tuod di ko sa. Mga kabarog din mo anak ka mga. Lagi. Ato na isa dul kuan di. Kay kasi di ka ni mo benda nang ito eh. Lagi, so nila kong bukong wax, kaya ako kung sa iring wax. Ini din ha. Okay, ista mo ko din doon. Ilaw mi si yung iring kay di magkakaon yung iring kay makita sa mong kiro gukuron. Kanang kuan kayo nga nanganak siya. Oy nangayo sa inyong kuan box. Na. Ambot ka, maglibog ko kasi unang hatag kaya nakan kaya na ngayon niya. Ngayon matabo. Manganak. Dami na ngayon. Sabi Wala sa kaya pa pala ganun Di papuntisan ka balik. mo baligod no. Sabi sa Ako na ganun papuntisan balik. Uy, Namiro sa una. Kani, di ka makuha na rin. Mura sa tao. Lanlan. ako bunti naman. Lala na sayo. Ang karon li ihigihan lagi ka ng iring ero bang basta makita lagi yung iring gukuron luya taos iring mo so dalang taos kwarto. Ha? Nya bugawas ang iring maglingilingi in taon sa gawas wag na bang iro ganana malingaw ka sa iring magtanaw. Kay maglingilingi taon kung nabang iro. Hindi na siya magkasinabot no. Di so Salamat na sila, wala pa na mga so anak. pa mga anak karon nga nanganak na ng iro mo na igihan. Basta ngayon magduol pa. Samuan sa tungod. Sa tungod na mo sa putahan. Mano, pukul. Mura siya mas makuan siya ba? Mangigis Adlok ya. siya. Nay masud mga laing hayop. Silatan yung anak. Pero og taon nung dili bisag imo pa na idagan na yan anak dira na sa motor. Yan, dili na ka sa ayun mo Happy po ko sa mga tingin. Happy birthday. Happy birthday. Okay na ka. Happy lang ko to. Happy birthday. Wadi ka rin masaya.